makabuang dari mag tanaw sa dagat, makalimot duta sa mga problema og dari ta mag sigig pudyo-pudyo. Hi guys, good morning. Magtibtib sa kudarig kuan. Buteng kay ahong kuha og sabaw kay ang imnon. Gisa dami ko. Daog sa sundang. Ala. Wala maguslim-muslim wala may tigdib-dibog. Magkaako buteng. Magbubuhi lang tanan eh. Mga ganyan sabaw sa butang inon sa buntag sa jo. Tambaw ni. So, dalas butang nag Nagdabo ka gadid. Ala, pag nagdabo. Tamis manek bud. Takleban sana. Kung sa yung sagbot kay sag kasabantang nanay. Hala! Agang tricolor! Nalami na siya. Salamat kay giati man ni nanay. Monig buwak nga hinatag ni Mama Migila, ila JR Margaret na anak adjo hagduha. Pero agaban wa man nabuhi. Suro-suro sa kudares gawas pa hangin ko. Kay anja og mulandong na moadto kus dagat. Init pa man. Hala! Di ang lami ang buwak. Ang lami ang kulor. Wow! Ha? Kaya ang view ang kulor. Kuan siguro na waling-waling. Jadi apod. Wow! Parang karais kaadyo. Buwak! Lami yan. Alara kalamiun. Ganahan ko. Muadjag ang stress basta makakita ko nga ni mga buwak kada adlaw. Uy, tapos ibabaw. Sangat man. Ha? Mana ma? Abot. Ladyo man. Uy, dapi isa. Hala. Na. Parang kalamiun pud. Hani ka ng buwak ka. Parang siguro nagwaling-waling. Sani ba na? Parang kanayas ka adyo uy. Nalingon ko sa buwak kung tutanaw. Makawa, mag-stress ni ingani. Pagkata kang mga buwak bang ang mga lamiun. Padong kos dagat, aras ako magpahangin-hangin. Uy, wow. Namuwak na. Ilang bangka, nanagat siguro na sila. Daghan man. Nisap nagadlaw. Wala init. Ganara pa ko mo arin sa init pa man. Nilakay sa ako sa init kaya hangaton na pag ko. Sakto ingani.
Kaya wala di init. When the sun goes down and the band won't play, I always remember us this way. Ganahan ko sa dagat kaya arang katinaw, kazo. Balik na po kong laag dares koan, Gindulman. Ganahan ko na rin magtambay ka at bang sa dagat. Basta makakita ko dagat kay makalimot mo ko ang problema. Moro man iyahang kuan stress reliever. Ni nga ni dagat, jadi galipod kamutuhan. Kabang dari mag tanaw sa dagat, makalimot duta sa mga problema og dari ta mag sigig pudyo-pudyo. Sa mata karon nga agamong pamilya bawo na unsa ni. Ana na nagkasakit. Baog na yung mga sakit tagay nga ipangbati na yung mga igsuon ban. Sakit ra man na. Nami Ginoo. Kay bawo mga jug ko nga kaning mga nahitabo sa among pamudyo. Nga nanggi kasakit-sakit naming tanan halos na. Kasi Ate Jijin karang naay bago pang nakagawa sa ospital unsa si Along Gabriel na pud na admit na pud. Unsa pa na mga sakit diha. Basta kay di laman mag kay namay Ginoo kay bawa man jud ko nga Ginoo di man siya mapasagad kaning mga nahitabo sa among pamilya karon mo daghanang mga sakit-sakit mula bayra man si ini di ko mag kay aha nang gisalig sa Ginoo og tanan kay bawa ko nga di jud may pasagdan sa Ginoo kaning among mga problema nga gisagubang karon aw naman jud mo kay agang mga igsuon nga vlog man kita man sila mga vlog nga mao nahitabo silang kinabuhi karang subaybay sa among vlog kay gahapon ubang mga igsuon lagi nang i-vlog Ate Gigi na hospital pod unsa karon nakabalita ko nga si Along Gabriel ga-admit ko na pod kay naa lagi ko karon sa kuan Gindulman ning laag ko unsa chat mas flora may lagi nga mao ni nahitabo nga si Along Gabriel na admit na pod wa na po ko kaadto mag kay maulian ra man siya ng mga sakit lagi. Takan ako kay nangit-ngit na. Ano nga nag-isda lagi ng lugpot ay? Zay, sari ah. Ano nga lagi ay? Hi guys. It's me again, Luigi Boy. Buong laway man mo kamot be. Ay, bata. Hi sabi hi. Tawa ra ba? Oh, Ginoo Dagang ko. buwak. Manggibuhian jud ko. Laki ready buhi Ha. na. Sa, Buwak buhi man pero laki di mabuhi. Patay sa ang gwapa rin kasang kamera ay. Uy, Ginoo, gwapa mo. Uy, ano ba to? Gwapa man jud ko sa una pa. Araka pink ka, Sa mutas pagbija ni Ja. Marusip na laman jud, marika. Ala daghanag mang Nansa, nasa man itang tayo. nasa man itang pamudyo karon nga daghanay mga problema. Amo na giingag. Magampo lang jud. Wa pa ko muuli, guys. Nagdabos agamong kuan ron problema. Ako ra toy una ang tanga kuan operahon nun. Hinsa mo lang itong pag-atos ko yung Pinar Center kay dugay pa magang schedule. Kaya sakit noon. O karapad siya og karang nay mag-maintenance sa laman bahala dugay pag-opera. Pero ag mga nahitabos ang gisuon si Ate Jijin operahan nun dito siya kay kuan man ectopic sa si Gabriel
Operahan na siya appendicitis. Dapat explorami sa toxic goiter ita ha. Kaning tanan nga among gisagubang nga dakong problema karon. Kuan rami pagsuway. Hinja. Kahibaw ko nga. Mahaman ba ni pohon, mahaman na ng mga pagsuwada sa kinabuhi. Tanan mga jud, mga tao. Tagaan mo jud tag iza-iza nga mga pagsuway sa kinabuhi na ataugat ang mga makaya. Pero kay ko kaning mga pagsuway makaya ran ni namo. Nahaman ran ni. Kaning among mga sakit ng pangbati kay wa pud ni magdahom nga ingana din mahitabo sa among pamilya nga tanan na ka sakit-sakit lagi. Imbis ako ta koy unang operahonon. Nauna man ang duha ka igsuon og kuan, kaoperahan. Si Ate Jijin. Aw si Gabriel may nauna, sunod si Ate Jijin kay kinahanglan naman sa gilaha o operahan kay kuan man. Ang appendicitis og operahan delikado man na og kanang buto. Isa pa to pang ka Ate Jijin nga ectopic pregnancy. Kinahanglan pud to operahan pud jaros pahan pa sa ining human. Kaya gizang bata kay wa man mosunod sa mattress na araman sa tubo. Pero okay ra gana. Ang kaprograma po toxic goiter bawal man kaapod kanang nayon sa nay pamagas doktor. Di ako rin ko ara po dapis dagat tagpahangin-hangin. Naghuat ko og kanang magapakita atong mga isda ba. Basta guys ko ani karang nay mao ni giingon nga dakong pagsuway nga ning abot sa among pamilya. Ara gisalig sa Ginoo og tanan. Ginuora na sayod sa atong kinabuhi. Mo nang di na ko magaguol kay mag-guol ko. Mo samot pili ka daw tingang kasing-kasing. Mo nang ahar lamang i-relax ang kaugaling mo. Kay ang mga igsoon nga nangasakit okay ra lagi to sila. Maluwi na lagi Ginoo maadyo ra.